Gisugdan na kagahapong adlaw, November 3, 2024 ang Sports Tourism sa Kidapawan City. Bibo ang pag-abli sa aktibidad bisan og ulan. Ang opening ceremony gisalmutan sa gatusan ka mga partisipante nga gihimo sa Kidapawan City Gymnasium. Gipangunahan mismo ni City Mayor Jose Paulo Evangelista ang pag-abli sa aktibidad kauban ang Kidapawan City Sports Office. Tumong sa pagbungdag sports tourism ang paghatag og importansya ug mapakita ang lain-laing abilidad ug talento sa tanang mga sports enthusiasts sa Kidapawan. Nagpahigayon og torch lighting ceremony kauban si Mayor Evangelista ug mga atleta gikan sa 145 ka basketball teams, 37 ka volleyball team ug 4 ka combat sports event. Nagpahayag si Mayor Evangelista sa dakong suporta sa lokal nga gobyerno sa matag atleta ug sa tanang Kidapawenyo. Nagpaabot sab kini sa iyang pasalamat sa mga nisalmot ug sa mga may partisipar. Makadawat og 5,000 pesos nga uniform subsidy ang mga sports team nga miapil sa dula. Gihimo ato sa kick-off ceremony ang oath of sportsmanship sa tanang partisipante ug officiating officials aron ipakita ang ilang pagkahiusa sa patas nga dula madaog man o mapilde.